Yeah. Baldo. CMS. TLRC. Cebu. Para sa katahan. Let's ride. Ligid ang misyon, dili kompetisyon. Serbisyo'y direksyon, walay kondisyon. Init o bagyo, among ekspedisyon. Mo tabang gihapon, bisan kapoy ang kondisyon. Gasolina sa dughan kay kasing-kasing. Dili gasolina lang sa makina. Kada kilometro adunay kahulugan. Kada lakang adunay disiplina. Tulo kangalan pero usag prinsipyo. Respeto ug serbisyo, maog yun among bisyo. Di manghambog sa social media. Mas ganahan may makita sa aksyon kaysa istorya. Kung adunay kalamidad, una sa linya. Dili maghulat kung naabay kamera. Basta adunay gutom, adunay paglaom. Kami osang mutunol, bisan walay palakpak nga pasidum. Manlipag kuko, pero tinuod ang intensyon. Kung ang dalan maoya mong entablado, ang pagtabang maoya mong kampyon.